Si ate kay magminjo, pila na di mo te. Pila na di mo. Kontra tayo uno na. Kaya magdirit tayo no. Basta magminjo ka pero okay mo kanusta. Dara na kuan, birthday girl lang ko pa. Ato bang sa kuno? Char, mag-artista. Dati Dito lang namin anak sinaw. Pero pag sinaw ng Rihanna. Hi guys, good morning. Ako na po ni si Terryverse sa September 24 na karon na tuog pagduha. Nasa guys kay kuha naman alas 6 na buntag. Magluto pa ko na nilag kuan. Mahaw. Nasa sa di pa kumuluto. Asa mong pakita sa buwak na atinura. Ginahan ko nagtanong das ilang tiris. Lamiin, ilang banda. Kay daghay buwak. Ja, ang pakitin. Nah, lamiin lagi. Nangaray na. Good morning, everybody. Sige pamuwak. Diyan na labad siya hapit na mubukad. Diyan. Kuya, banda nga teka na isang gisod sa kaang. Diyan. Diyan po diya. Panigi ka naman po siya na mo ka na namatay. Diyan na po yung mag-umubuwak. Iniin na. Ala. Diyan. Dahil isa ni bukad ng gazag-isa. Para kalamiin. Maka lipay po sa kabuntagan mo. Kita ka mga buwak. Hindi. Wala pa po isa diya. Hapit na mubukad. Ganahan ko ng tamaw. Hindi. Makalipay-ligin natin makita buwak sa kabuntagan. Kanang may marag, ano ba? Makawa do stress. Dala pero ka nang kagamay ka buwak. Naminig ka na siya. Hindi dapat dia. Violet. Na. Dinis bay. Ko na. Sigla ko itong atong. Naminig ka nang gasilay buwak. Wow! Ano pa yung naghana? Dia, apa yang dinis bay sa nga nagbuwak ka? Kalimot ko ba sa... Dah. Udah ini lagi lama buat dengan anak aja. Halam mau manig arang mahala. Arang mahala nga buwak sa kuan. Mayana. Injak kan ipod. Wow, ganahan ko. Tayo mo na ikot ibuwang na. Ha? Das Didi naglaag sa silingan. Bawal sa sidami. Hala, sumangil. Kaya nagsusuot maglablitir. Tapos sa likuan niya, snake plant. Dagay nga ni Alicia. Hi guys, karon na amin din sa taon kay birthday ni Ate Yana. September 25 na karon nga dagos uptown. Grabe. Kay birthday ni Ate. Mo are basta tanang taga uptown ubuhan Tagbilaran City. Daragos ko atong Rihanna ni sud kay giganahan ko kay nang alam ingon na kay gay. Kapay nga Rihanna. Titere ka na kami ni Prosti. Ha? Prosti. Dapat isang deliver nga ka naku. Hi guys, day number dia. Dara na kuan, birthday girl lang ko pa. Ato bang sa kuno? Char, mag-artista. Dati Bye, isang mga hanada. Ani, wali po to ko cinta. Uy, lang era ka cute kaso. Sada pikik. Anja ka ni cake ni Papa. Apa?
21 na Rihanna. Chor sana all. Enja, dahil lumpia. Enggak dapat sa pajan. Unya namaha. Nakahubak ra ba ni? Kaliat na sige nama. Sa ni paklay ni paklay. Harag litsun ang lami anak sinaw. Marapos kasi sinaw ng Rihanna. Asa, tiri ko tiri inca tiri. Lagay. Si Giri, no? Niya si Alisa. Isus ginoong dalaga ko. Usap. Para kahimus ang anak ni Rihanna. Aganak. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy Oke. Diana, kumatin na. Hoy. Kumatin natin. Uy, garahan ka grabe. Lami kay kulo-kulo na. Cute. Ayra, kumati lang. Lari, Jerin. Tato mo din. Dali na mo. Magkaya mo ka. Social distancing. Hindi mo tayo deket-deket. Kaya sagdak bentaran yang babayap. Japit. Ikaw Japit. Kamusta mo ka Japit? Ha? Yung plato. Hey, what you say? What you say? Ay, you say. Pamarso mo kay. Himadlan ko sa nasa ligagaw. Sa kapalaran. Asa? Kapalaran. Padaog, tama. Ano ito tatawon? Kasi kung himadlan ko sa kapalaran. Isa. Ay, pala jo lang. Be. Alam, si ate kayo mag-minjo. Pilay na di mo, te. Pilay na di mo. Kontra tayo uno na. Kaya mag-pilay tayo, no? Basta mag-minjo ka, bro. Kaya mo, kanusta? Wala mag-minjo. Wala, may mag-minjo na kay. Ako po ko na mag-minjo kay. Nagtagpo man ko nun o gani. Ako siya. Mag-minjo ka. Kuminto pa rin ko. Mag-minjo ka sa ate na patanaw mo. Mag-minjo pa rin ko. Tanawa. Okay ba? Pero mag-minjo pa ni. Lang. Marap to. Welcome to my vlog! Kaya doon ko rin eh. Naman. Ay, boss, samantala. Hindi ba yung pilo ko sa vlog mo? Long na ba di mo? Okay naman ko ko. Wala. Hi guys. Kaya namin sa bahay, nakauli nami. Nja. Random na po ko sa mga gamit kay muli na po ko sa Alicia Ugma. Birthday Aliana. Itawagan na ba dyan kuno isa ganiha? Nga, para doon mo kuno kong Mickey Mouse. Kaya mo kuno Mickey Mouse nga buhi. Diho din. Asa na magkatag Mickey Mouse nga buhi din? Long, asa man long? Na, busy na pagduhas ko na cellphone. May nga na pagkudanin nila mga bata ah. Lagi ko. Usa nang pakitaan ng Mickey Mouse nga buhi.
Kita sa ganahan jud kanang mga Mickey Mouse jud. Ara mo pakita sa reaction ni Aliana sa ang ihatag nitang regalo nga Mickey Mouse ron ring nga sanina. Di man jud ko Mickey Mouse nga buhi. Anda, adto na ko guys. Magkita-kita na patapon sa Alicia ni kulit na ha. Anda, salamat sa idong suporta. Ang labi na sa katong nay wa jud mo skip sa ads sila jud ngitanaw ora salamatan jud ninyo. Dagan na jud tabang para nang. Anda. I love you ninyong tanan. Bye-bye. Magkita-kita na pa sa sunod ng vlog.